Maayong hapon, mga igsuon, dili na bag-o nato ang giingon ni Kristo diri sa ebanghelyo karong adlaw. Kuhaa una ang troso nga anaa sa imong mata aron makakita ka pag-ayo ug makuha mo ang puling sa imong isig katawo. Dili gyud di ay bag-o. Kana bang mga tawo nga kusog manghukom, mangdaot, manghilabot, manglibak, mangchismis, pero wala nila makita nga mas dagko pa silag sala kaysa sa ilang gilibak. Mga igsuon, nganong dili man gyud na mawala nga batasan kanang manghukom ba sa isig katawo? Unsay kulang? Ang kulang kanang pagtan-aw nato sa atong kaugalingon nga dili alang-alang. Maunang sa akong pagpamalandong, di ay migawas nga akong ipaambit ninyo, familiar na mo ani, di gyud ni alang-alang nga pagtan-aw sa kaugalingon. Di arao. SWOT. SWOT. Familiar ta ani, di ba? Letter S. Strengths. Hutda og sulat tanan mga kusog nimo, mga positibo, mga maayo nimong batasan ug binuhatan, hutda gyud tanan aron makaingon ka, naa man day ko ani. So dili ko dapat masuya sa uban. Happy ko ug kontento ko sa akong kaugalingon. W. Weakness. Hutda pud tanan og sulat imong mga kahuyang, mga negatibo nga mga batasan ug binuhatan aron makaingon ka, dili man di ay ko perpekto, limitado man di ay ko. So dili ko dapat manglibak sa uban kay angay pug kong libakon. Letter O, opportunities. Kini makahatag nig paglaom. Kanabang makaingon ka, wala pa di ay ko mahuman. Mulambo pa ko, mu-develop pa ko, naa pa ko'y pwedeng mahimo. Unsa ning mga opportunities nga pwede pa nimong mahimo. Salamat, Lord. Letter T, threats. Mao ni ang mga hulga nga kun muduol day ko aning tawhana, mayawaan ko. Kun muduol day ko aning butanga, makasala ko, so ako ning likayan. Mga igsuon nakuha nato, ato ning buhaton, lingkuran kun mahimo, sulaton kun mahimo. Dayon, dili ni paidaray ha. May mag-angyawa mo pahulay na, inig katigulang nato. Padayon na siya samtang buhi pata, padayon na siya sa pagkuha aning letter S ug letter O, aron ang ending, ipakaubos nato atong kaugalingon, masuya den ta sa uban, mao na manghilabot den ta sa uban. Okay? Hutdon ginato ni. Okay? Please. God bless.